Blessed Sunday sa Tanan, November 8, 2020, kini si Father Alan G. Nunez. Dayon nga makiguban kaninyo niining kinaugalingong retreat para sa pagpangandam sa Marianhong konsagrasyon sa Immaculada Conception. Kagahapon mihatag og duha ka espesyal kayo nga pagtulunan si San Luis de Montfort para sa pagpangandam sa Marianhong konsagrasyon. Ang una, nagisgot mahitungod sa panaad sa bunyag. Nga nung makasala ta, ang hinungdan nakalimot ta sa atong panaad. Pero usasad sa hinungdan nga nung makasala ta tungod ni aning gamot sa sala nga mao ang Satanas, nga kanunay gihapong nagalihok karon. Apan ang Biblia nagpahimangno kanato nga ogani si San Luis nagsulti nga ato kining itunol, kining atong pakigbatok sa lihok sa daotan dito sa kamot ni Maria. Tungod kay ang Biblia nag-ingon nga ang Dios nagbutang kang Maria aron sa pakig-away kang Satanas. O kagahapon, klaro kaayo nga atong nahisgutan nga mahadlok ang Satanas kang Maria kaysa mga santos o mga santa tungod sa iyahang pagkamapaubsanon. Karon mga igsuon, ining adlawa ato ang pamalandungan ang konsagrasyon ni de Montfort ni San Luis sa ikaduhang bahin mahitungod sa pagsuod gasa sa kapagsuod sa kaugalingon ngadto kang Maria. Ngano ato mang ihatag ang atong kaugalingon ngadto kang Maria? Ang tubag aron pagsundog sa atong Ginoo ug manluluwas si Hesus Kristo. Dili ba mihatag si Hesus sa iyang kaugalingon ngadto kang Maria? Gikan pa sa iyang pagkahimong tawo? So kung ato ang balik-balikan nga si Maria, si Hesus nagmasinugtanon pod kang Maria. Ni si oo pod siya kang Maria. Iyang gibuhat kini. Apan si Maria usaman ka binuhat. Oo, tinuod ka na. Apan kini nga binuhat talagsaon. Talagsaon siya. Special siya. Gani na himuot kayo ang Dios kaniya. Dili lang kay siya walay sala og hingpit nga nagsunod sa kabubuton sa Dios. Si Maria adunay special nga papel sa pagbalaan kanato. Mabitaw ng dagantag mga nadungog nga mga apparitions ni Maria. Aron pagpahimangno kanato sa pagpuyong balaan. Aron malayo kita sa lihok sa daotan, sa lihok ni Satanas. Busa atong ihatag ang atong kaugalingon ngadto sa inahan sa Dios, pinaagi sa atong konsagrasyon ngadto kang Maria. Sumala ni San Luis ang atong gasa sa kaugalingon ngadto kaniya, mulampas pa kay kon ang tao mo'y muhalad. Manindot, nindot kini ba? Very revealing ini nga pamalandong, no? Nga kung si Maria mo'y muhalad sa atong kaugalingon sa Dios, mas maayo kaysa kita'y muhalad sa atong kaugalingon ngadto sa Dios. Padayon kita nga mamalandong, nindot kay siya. Una kon atong ihatag kang Maria ang katungod sa pag-apod-apod sa mga grasya sa atong maayong buhat, kini nagpasabot
nga naghatag kita sa walay kondisyon sa maong grasya. Anindot nga realization nga kung atong ihatag kang Maria ang katungod mo nang ihatag na to atong kaugalingon kang Maria. Kay naman tayo mga sakripisyo, naatay mga pag-ampo, naatay mga ginahimo ng mga offerings, mga sakripisyo, mga maayong buhat nga mamahimong merito, no, para sa uban. Lahi kung si Maria gyud ang maoy mo apod-apod, hingpit, perpekto kaysa kung ang tao nga hihimo ni ini aron ihalad sa iyang kauban o sa iyang isig katawo. Mao ni ang simple kayo nga pagsabot nako ni ini nga pamalandong. Nindot kong si Maria mao gyud mo apod-apod nini atong mga sakripisyo kaysa kitay mo paapon para ni kang kuan, para ni kang kuan, para ni lahi gyud kong si Maria. Mas nasayon siya kung kinsay nanginahanglan, kinsay importante. Ikaduha, mahitungod sa atong kaugalingon kung atong ikonsagrar ngadto kang Maria. Nindot kini ba? Nindot kini atong pamalandongan. Kung mamatay kita, dili kita mo atubang sa Dios nga sinuloban sa mga merito. Wow, nice. Sa atong mga pag-ampo o sa mga maayong buhat, moatubang kita sa Dios nga walay dala. So, kung atong ihatag ang atong kaugalingon ngadto kang Maria, tanan atong mga paningkamot, mga pag-ampo, maayong buhat, kini mga merito niini. Kung mamatay kita, musaka kita sa langit, makigatubang kita sa Dios, huwag kita'y dala, huwag kita'y mabitbit. Ngano? Tungod kay ato namang ihatag ang tanan ngadto kang Maria. Pag si Maria na'y naghatag dito daan sa iyahang Dios o sa atong Dios, no? So, mauna, o sa iyang anak, no? Kahinomdom ko sa istorya atong usa ka tigulang nga nagbaklay paingon lagi daw paadto sa Mount Everest. Dayon ang mga batan-o naguna pasaka. So naabtag gabi o hapon dito sa tunga-tunga mga batan-o ug namahulay. Ug nakita nila ang tigulang nga nagpadayag baklay ug ingnan nila nung hapon naman kaayo. Tugnaw na pud kay na didto. Kaya pa ka kana, masurvive pa kana nimo. Ingon ang tigulang, oo, kaya na ko abuton ang Mount Everest. Tungod kaya ang akong kasing-kasing, tuan na dito. Sayon na sa lawas ang pagsunod. Sa mapon ni mga igsuon, sayon na lang ka nato pag ato sa Dios, kay tuan na ang atong mga merito, sa mga maayong buhat, sa mga pag-ampo na atong gihimo. Kung ang radikal nga kinaiya ni ining maong paghalad kang Maria sa atong kaugalingon, very radical ihatag ang tanan kang Maria, ikonsagrar, murag makapabalaka ka nato, pero ayaw kabalaka mga igsuon ugma ato pang masabtan nganong dili angay nga kahadlukan kining paghalad nato sa kaugalingon kang Maria. So I hope nindot na kayo, no? Nindot na kayo ang sinugdanan pa lang. So mao ni ang magdala ka nato sa kainit, sa kadasig, sa paghalad sa atong kaugalingon, pagkonsagrar dito kang Maria. Si Maria mao na yatagan nato sa katungod sa pag-apod-apod kay kini perpekto. Ikaduha, siya po'y muhatag ni ini dito sa Dios. Nindot kini og bililhon. So ugma mag kuyog gihapon kita sa maong simple nga retreat tungod sa panghitabo karon, no. Lipay punta sa social media nga makahimo kita retreat kinaugalingon. Og hopefully naagi sa grasya sa Dios, sa inspirasyon sa Espiritu Santo, sa pag-amoma sa mahal nga inahan og sa pagpangalian ni San Luis de Montfort, makapadayon kita diining ato ang retreat. So mahitungod sa suod nga gasa sa kaugalingon ngadto kang Maria ang formula
mao ang Marianhong konsagrasyon. Gani nag-ingon nga sa presensya sa tanang langit nung hukmanan, nagapili ako ni ining adlawa alang sa akong inahan og reyna. Nagatugyan og naghalad ako kanimo isip imong ulipon lawas og kalag ang akong mga kabtangan sulundon og gawas nun og bisan ang bili sa tanan nakong mga maayong buhat ang nangani na ang karon og ang umaabot ihatag nganha kanimo ang tibuok og hingpit sa nindot kayo na pagkonsagrar abahin sa pag-ampo. So mga igsoon, salamat sa inyong pag-uban, pagpamati o pamalandong kuyog kanako. God bless ka ninyo o mag-uban kita o mga adlaw. Salamat. Kristo nga anak mo, ug ang amo.